Monday o ha? Huwag may nakabutangan to.
Sa live? I'm here, Inday. I'm here. Video ranit eh. Abi na ko, di ko ana. Agi. Ayaw na. Dapat na. Ay naman na, sinatawag na lang sila. Imot mo ko sa imo ganin na paghatag. Kay higya ta po. Sige na, sa kulbla na eh. Naraya. Ipapit ya sa. Nada, mga unata. Dali na, Inday, mga untang. Naraya na mo may lain dire. Le. Ito David le. David? Ayun sila Erwin. Hoy. Hoy, pangalan na na si Tuan. Sige ko na. Video lang kayo ha. Ito na pangalan. Kapiyang, happy birthday! Salamat to. More birthdays pa! Muamot! Hoy, pamilya si Sugo. Huwag kalimutan ang mga request person kay nagtampo pa naman yung pag-ibigay si Siko. Oh, ito dito na ako at your request. Panahon man tada ni sa Tanaw. Kasukay ko po nila nag-apas. May public address ka na kay init, mag-inatas. Ha? Sige. Clown! Asayin mo. Asayin mo, Clown. Yeah, para sa gripo. Pakianay! Thank you, Inday. Thank you so much. Uwi na ako. Isa naman doon. Sila, wala yung ang lari.
Ako kita kay si Ron. Uy, di ba ka? Para mo kay para na ko yung lingko diha. Huwag mo may ako nakitaan kay itong. Ay. Wala ko kasi man ako pa dai. Ay, hawa na po. Bling ka pang Iya mag-isawas. Ikaw, pawaon ko nagpagman naman ha. Ningin ko pagali. Wala, init ko kaayo. Ito na sa luyo. Magkuha mo dahil. Pakita kanina mo kasi nga original.